Hey, good morning sa tanano, mga kapobreng guys ug mga guys nato diya sa YouTube o sa Facebook ug mga kapobreng guys diya sa YouTube. Shout out YouTube. Why sildo kay why supporter. So okay ra padayon ta. So nari talaga mga guys no, nag sidelines sa coral. Oh. Time check na to ron, alas 8 pa. So talaga hinahinayan kay niuwan man ganiha ay taligsik ba. So mana ni magtap-tap lang ta ni scene. So ni mo ni mga sakyan na sa dato dere. Oh. Uning coral nga gihimo nako. Oh. Parking ng mga sakyan na sa dato dere oh. Mao ni. Ang mga pobre mga itig coral no. Mao ni. Lakas nga tos tumoy. So magkawas tagbarina kay ato naman nagikuandaan ang pagbarinan lay kuwang kay wata magkuhas barina daan ganiha ang extension may atong nga nagtuslok mo ni mga balay sa dato dere mga dato ug adunahan ba nagipon ri adri nagbalay. Laos pa dito mga dato ang ligod nagkot ng balay. Boss, magkakos barina Ha? magkakos barina Ay, morning na dire? oh Ano? kalimot mo hapit ganiha so mga natukuha mga guys barina may tangkal si Ro kasi ganahan magpahimog yung anak ko IPM lang ko ninyo kay pamugas niya ko oh lip and right din rin na ikuan nabalay mga dato lagi diri lagi nagbuntaog ang mga balay diri tapos ang atong barina kay ipalit sa tag-iya kay kuan tapos bilitiks ko ligo ka na matay bagiton tala ni nagdingit aigo ba kinahanglan mo tag beat ani matay na ba kadto akong beat diri pang kuan ra man pang screw adapter man kuha ko beat dito kuan motor na ko mangita ko nito nabay ma sakara ni screw bit so maing buntag ninyo diha usab no so nakahuman na tag kuan kahuman taog bumbong. So ang materialis atong gipaiguan ang sin atong gipaiguan ang iyang tick screw o di man ni tick screw kay kuan man ni screw man ni naglisod man ko kay dugay kayo pa kuan mo lagi dili tick screw ang kuan gigamit ni screw ba bantay mo screw ba niya kuan nag screw driver mao na siya naglisod og kuan oy makadot man siya pero kuan daghan kay habulan ani mga yani so ato ra gipaiguan mga kapobre so lagyo kay kayo ang sinumpayan ra kung gi kuan ri wasto nga kay sa awa na may lain so ang tag-iya wa may feedback na sa kuan ani so okay na at least na kuan kita na sa subuon ato niya pangita og
para diha nya tay kwarta kapalit ba gamay ni pwede rin siya mo imukuha na ni mo butang ang tunga naman lang eh babaw ako boss okay lang mo boss iba na rin wala kay mo lagi iguar na to ang ipaiguar na to yung materialis so kaniya wala materialis di kaligon ko ano ligon pa kan siya so time check na to kay alas 10 sabit na alas 11 so humana gid siya so kung takahibaw pilihatag sa iya kung napalagi lang yung trabaho lagi di kong trabaho dali eh layo pa niya patakahibaw sa iya mahatag ba siya kada ko ba siya hatag may ba yung asawa nga layo kay diri niya kuan katong gitagaan ako 500 katong yaging Domingo na akong trabaho kana diha pikas na kanang pikas diha o katong gitid to mana akong trabaho okay raman siya gud mga lagi kay wa so na pala ko'y barina may marinahan na yung butang aglansa wa mo ta kadag beach barina so atong kanang tagiyaron ato ang chatan kayo ko'y ludo ko'y katawag sa libritas paridita anis Facebook diba so relax ata kapoy dali sayaw kay ta dali minta gini mga adlawon kay oh agi dayon man kaagi dayon ang kapait diri kasi aron ta wa way CR ba asa ka ta kasi aron suway ta tumbalay dito kasi CR ba ta libangon nga ba antag may banwa diri kay teacher na to libas banwa ba mangita tag lasang-lasang dani magway lasang ako na banan dali nabantayan so ako nagi chatan ang tagiya humana diri unya ako rang budget ang materialis niya ang mga screw kay wala may lain astang sin ako rang budget maniha dito tagbuha ka garobang lapi o diri tagsar lang aron kaabot astang gadi malasa hapit ma-sure so mga hangyos dito kalibag dito ka naman na ako ay maliwas dito guys ito tamo ito
So human natag paniud to mga guys no. So nagkuha pa ta sa reply sa giya. Mauli siguro okay. Para ba may bugas dito. May nang kapalit mig para panihapon unya. Nya ako ma-reply gyud ug mari ba siya or ako nalay mo adto sila. So higda-higda sa diri ta mga guys sa kuan aning multicab na diri parking so naman atop kay muuwan natin kapandong so ato ta replace tag iya kung maari ba siya o di kay ako'y mauli lang ko kay ang utang lang sa may bugas ron ay kuan wala pa i-reply tag iya utang sa may bugas niya dayon mato ko sila magkuha ko sa kwarta akong suhol pilang suhol na ko so update lang unya kay padayon pa tawong vlog na to unya ang tod pa ninyang hapon sumpay na ni so sa mga bago pa dihan nakatanaw sa kuang ano mag vlog palihog ko like diha ug ganahan ka mo like ug ganahan ay lang ug ganahan ka mo subscribe lang ug di ka ganahan ayaw lang ug di ganahan tanaw scroll kapiskot ni manggi vlog ta way puksa na ini pagka pistol biya mga na way puksa na so alas 12 na lang wag kita giya makatug lang tani dai naabot. Hello mga kapobreng guys, so alauna na lang unya ang tagiya wala pa man wala pa gyud reply so nakadesisyon ko mga muli na lang total human naman na diha total human naman muli na lang ko kay makatrabaho pa ta dito sa balay kung sa itong makubi dito so nahinay ko mga ka-idol kay ang mga bata dito yung palit may bugas o panihapon kaon balas ani.
ito guys. Ulit pa sa bugas ani. Ilusaron kayo dire. Tarong si mirror bin ang sana.
Pila daw broken nyo, day? 43. Wala man. Def! Pwede siyo? Wala! Ay, yung ano ah. Nakapalit, dara ba kong bugas? Dayon? Suklianan to. Wala siya sinsirit to? Wala. Wala na yung iba. Okay ra? Wala na ikuan niya? Wala ra. Awan ni Robert, kaya malaksikan ka. Ay. Ano na? Botilya. Diyan to. Diha siguro. Murag itungtong to diha sa iyang kuan, sakyanan ba na diri sa ipasok niya ba niya pagana ni na hug dito naligsan niya. Oh? Kok 8 ons. Naray ang ulo. Dano. Ako. Lapo niyo eh, no? Lapo. Awan ni Robert, kaya makuanan ka. So naabot na ko diri guys, mga idol, mga guys no. Singot kita. So nanatay bugas na palit. Oh, na bugas oh. Dito ka doon. Nah, kabugas na kita anta. Taon. Kaluyan si Ginoo. Sumbalik na sa kuan ni ngadto kay kabalikon ko no magpa kuan kuno siya, magpa himo kuno siya atop-atop pa dito atong gitrabahoan ako. So time check na to kay alas 2 man. Alas 2:09. So pawas sa tayo bago patabot. Diba? So yun ako tason akong vlog mga idol. Mga bata na ako nangatugo. Tabiog ni Mrs. Babay, maing udto, maing adlaw nyo ka na, maing Domingo, mayong basta tanan, maayo. Way dili maayo, puro maayo.